Si Adan og si Eva sa tanaman sa Edit. Kun giunsa sa Dios pagbuhat ang tawo. Sa nabuhat na sa Dios ang kalibutan ug ang tanang mga butang. Miingon siya nga buhaton niya ang tawo. Mikuha ang Dios og abog sa yuta ug iyang giumol ang tawo. Unya gihuypan niya ang ilong sa tawo ug kini gihatagan niya kinabuhi. Ang tawo nabuhi. Aduna na siya'y lawas ug kalag. Ang unang tao balaan sama sa Diyos. Nagbuhat siya sunod sa kabubuton sa Diyos. Ang Diyos nagngalan kaniyang Adan. Nagbuhat ang Diyos og usa ka tanaman alang kang Adan. Ang ngalan ni adto mao ang tanaman sa Eden. Matahom ang tanaman. Gipatubo sa Dios ang mga kakahuyan. Ang uban gipamunga aron adunay daghang mga pagkaon si Adan. Ang tanaman sa Eden mao ang puloy-anan ni Adan. Gisultihan siya sa Dios nga at alimahon niya ang tanaman og bantayan ang mga mananap. Gihatagan sila ngalan ni Adan. Sa sinugnan, ang mga mananap og maanad ug mahigalaon ang mga mananap. Nalingaw si Adan didto sa tanaman. Apan nasayod ang Dios nga masulubon si Adan kay walay tawo nga sama kaniya. Busa ang Diyos miingon, dili maayo ang tawo nga mag-inusara. Buhatan ko siya katabang nga angay kaniya. Busa gipakatulog sa Dios si Adan ug mikuha sa usa ka gusok niini. Gikan niini gibuhat sa Dios ang babayi o gidala ngadto kang Adan. Siya mao ang asawa ni Adan nga magpuyo uban kaniya ug mutabang sa iyang mga buluhaton. Pagkamaliphayon ni Adan pagkakita niya sa babayi, gitawag niya kining Eva. Gisultian sila sa Dios nga makabaton silang mga anak ug sila mao ang magmando ibabaw sa tanang butang sa kalibutan. Mao kini kung giunsa sa Dios mabuhat ang tawo. Salamat sa pagpaminaw mga igsoon ko.